Pulo. Ay dapat kita, mga leader, papalutan mo na po. Papalutan mo. Dapat sa mga tao. Pero ikaw galing, ikaw gusto magtakpan sa laing mo tao. Hindi mo ginagigay. Di ba? Ano lang ha? Sige, start na, start. Okay, sabon. Touch. Wala ka touch na, sir. Touch. Feel. Touch. Feel. Ma'am, gumel ka na nga na, ma'am.